2 Macabeo 10. Nabawi ni Judas Macabeo og sa iyang mga sumusunod ang templo og ang syudad sa Jerusalem ubos sa pagpangulo sa Ginoo. Gibungkag nila ang mga altar nga gipabarog sa mga langyaw didto sa mga merkado o giguba nila ang mga natukod nga dapit sa pagsimba. Gihinluan nila ang templo og nagtukod sila og usa ka bag-ong altar. Unya, ginamit ang bag-ong kalayo nga gisugdan pinagi sa pagkadlit sa sangkik. Naghalad sila sakripisyo, nagsunog og insenso, nagdagkot sa masuga ug nagbutang og mga sagradong pan. Gihimo nila kini sa unang higayon human sa 2 ka tuig. Unya nang hapa sila sa yuta ug nagampo nga dili na unta sila pahiagumon sa samtang katalagman. Nangamuyo sila kaniya nga magmaluluyon unta siya diha sa iyang pagsilot kanila tungod sa maabot nga mga sala o mga dili unta sila itugyan pag-usab ngadto sa mga dili Hudeyo nga lampingasan o walay kahadlok sa Dios. Gihalad nila pag-usab ang templo sa ika-25 nga adlaw sa bulan sa Kislev nga mauusab ang adlaw nga ang templo gipanamastamasan sa mga dili Hudeyo. Ang malipayon nga pagsaulog milungtad sa 8 ka adlaw sama sa kasaulogan sa mga balong-balong. Ang mga tawo na hinumdum nga dili padugay naghimo sila sa kasaulogan sa mga balong-balong aron sa paghinumdum nga kaniadto naglantaw sila didto sa kabukiran o nagpuyo sa mga langob sama sa ihalas nga mga mananap. Apan karon dala ang lunhaw nga mga palwa sa palmera o mga sanga sa kahoy nga daghan og dahon. Nag-awit sila og mga pasalamat o pagdayeg ngadto kaniya nga naghimo kanilang malampuson sa paghinlo sa iyang kaugalingong templo. Ang tanan nagkauyon nga ang tibuok nasod nga Hudeyo kinahanglang maghimo niining kasaulugan matag tuig. Sa maong paagi natapos ang mga adlaw ni Antioco Epiphanes. Karon iasoy namo ang mga nahitabo sa panahon naghari si Antioco Eupator nga anak ni Antioco Epiphanes ang wala magtuo sa Dios. Ihatag namo ang mubo nga asoy sa dagkong kadaot nga misangpot tungod sa mga pagpakigubat ni Antioco Eupator. Sa dihang nahimo siyang hari, itudlo niya si Lysias aron maoy magdumala sa mabutang sa kagamhanan ug maoy mahimong labang gobernador sa Syria Mayor. Elis kang Ptolomeo nga gitawag og Macron. Si Ptolomeo Macron mao'y unang gobernador nga nagdumala sa mga Hudeyo sa paagi nga makiangayon ug naghikay og usa ka kasabutan sa kalinaw tali kanila sa tinguha nga mahulipan ang mga kasaypanan nga ilang nabuhat ngadto sa mga Hudeyo. Ang gisangputan niini mao nga ang mga higala sa hari miadto kang Eupator o gipasanginlan nila si Macron nga nagbudhi tungod kay gibiyaan niya ang pulo sa Sipre nga gibutang ni Hari Pelometor sa Ehipto ubos sa iyang pagmando o mibalis siya ngadto kang Antioco Epiphanes. Gani gitawag nila siya og mabudhion. Sa diha nga wala na siya makahimo paghupot sa kadungganan nga angay sa iyang katungdanan, naghikog siya pinaagi sa pag-inom og hilo. Sa dihang si Gorgias nahimong gobernador sa Idumea,
Naghupot siya og usa ka pundok sa kasundaluhan nga sinulan o giatake niya ang mga Hudyo sa tanang higayon. Gawas pa niini ang maong mga taga-Idumea nga naghupot sa pipila ka mahinungdanon nga mga kota kanunay nagsamok sa mga Hudyo. Gidawat nila ang tanan nga nangagiw gikan sa Jerusalem o gihimo nila ang tanan nga mahimo aron kanunay nga may gubat. Musa si Judas Macabeo o ang iyang mga tawo human makahalad og pag-ampo ngadto sa Dios aron sila tabangan ng gula pagdali o gisulong nila ang mga kuta sa mga taga-Idumea. Gipasibog nila kadtong nanalipod sa mga kota o nakuha nila ang mga kota. Ipatay nila ang tanan nga ilang nasugatan nga mikabat og mga 20,000 katawo. Apan ang mga 9,000 sa mga kaaway nakadangop ngadto sa duha ka kota nga sangkap sa pagsukol sa usa ka pagsulong. Si Judas kinahanglan nga moadto sa ubang mga dapit sa nasod, diing labi siyang gikinahanglan busa gibili niya si Simon, si Jose, si Sakeo ug ang uban sa iyang mga tawo nga igo nga mosulong sa ilang mga kaaway. Apan ang uban sa mga tawo ni Simon nga dalo busa sa diha nga gitanyagan sila og 70,000 kasalapi nga plata. Gitugutan nila nga makaipsot ang pipila sa mga kaaway gikan sa mga kota. Sa pagkadungog ni Judas sa nang hitabo, gitigom niya ang mga pangulo sa iyang mga tawo o gisudyaan katong mga tawhana nga nagbagligya sa ilang mga igsuon pinaagi sa pagpagawas sa ilang mga kaaway aron makigubat bato kanila. Unya iyang gipatay ang mga mabudhion o nakuha dayon niya ang duha ka kota. Si Judas kanunay magmalampuson sa gubat o sa iyang paghasmag batok ni adtong duha ka kota. Napatay niya ang kapin sa 20,000 katawo. Si Timoteo nga nabuntog kanhi sa mga Hudyo nagtigom og daghang mga sundalong nagkabayo gikan sa Asya. Lakip ang usa ka mapalilisa nga pundok sa kasundaluhan nga sinhulan o nagpadulong na sa Judea aron pagkuha niini pinagi sa kalit nga pag-atake. Apan samtang ang mga kasundaluhan nga kaaway nagsingabot pa, si Judas ug ang iyang mga tawo nagampo sa Dios. Nagsulob sila og bisting sako, nagbulibod og abo sa ilang mga ulo ug nanghapa sila sa mga ang-ang sa altar. Nangaliw po sa Dios nga tabangan unta niya sila sa ilang pagpakigubat batok sa ilang mga kaaway, sumala sa iyang gisaad diha sa mga bala sa iyang balaod. Sa pagkahumanan nilag ampo, mikuha sila sa ilang mga hinagiban og nanggula sila ngadto sa layo-layo gikan sa Jerusalem og naghunong sila dili layo sa kaaway. Sa pagpamanagbanag na ang duha ka kasundaluhan nagsangka, ang mga kasundaluhan ng Hudyo wala magsalig sa ilang kaisog sa lamang kundili sa Ginoo nga maoy maghatag kanilang kadaugan samtang ang kaaway nagsalig lamang sa ilang kabangis. Sa nagkainit na ang sangka, ang mga kaaway nakakita og 5 kaambungan nga mga lalaki nga gikan sa langit. Nagsakay silag mga kabayo nga may bulawan nga mga renda o nag-una sa kasundaluhan sa mga Hudyo.
Kining lima kalalaki naglibot kang Judas o nanalipod kaniya pinaagi sa ilang kaugalingon nga sa lipod sa dughan o hinagiban. Gipaulanan nila og mga udyong og mga kilak ang mga kaaway. Unya ang kasundaluhan sa mga kaaway hilabihan kalibog o nagkaguliyang o nagkatibulaag sila. Busa, giwatas-watas sila sa mga Hodeo o 20,500 kasundalong naglakaw o 600 ka nagkabayo nga kaaway nga nangamatay. Si Timoteo nakaikyas o midango ngadto sa kota sa Geser nga maayong pagkapanalipod diin ang iyang igsuon nga si Curious mooy nagmando. Gisulong ni Judas ug sa iyang mga tawo ang kota sulod sa 4 ka adlaw uban sa dakong kadasig apan ang mga tawo nga didto sa sulod nga nagsalig sa kalig-on sa ilang kota naninggit o mga pasipala nga hilabihan kangilad batok sa mga Hodeo o sa ilang Dios. Sa pagbanag-banag sa 5 ka adlaw, 20 sa mga tawo ni Judas nga puno sa kapungot tungod niining mga pasipala maisugong mikatkat sa kota o sa mapintas nga kasuko. Gipanigbas nila ang tanan nga ilang nasugatan. Dunga niini ang uban mikatkat sa mga kota sa laing kilid sa syudad o gisunog nila ang mga bantayan busa daghan sa mga kaaway ang nangasunog nga buhi. Ang uban kanila miguba sa maputahan o gipasulod nila ang ilang mga kauban o nailog nila ang syudad. Si Timoteo nga mitago sa usa ka gahong ilang gipatay ingon man ang iyang igsuon nga si Curious o si Apollopanes. Sa pagkahuman na niini ang mga Hodeo nagsaulog pinaagi sa pag-awit ug mga pagdayeg ug mga pasalamat ngadto sa Ginoo nga nagpakita kanila og dakong kaluoy ug naghatag kanila sa kadaugan.